Ate, nitas bungi eh. Sabi Tugnaw nga init. Bunsam. Tayos mo. Oh, kalit mo. Pero pinakagwapo diri. Hindi ba? Sure, Pinakagwapo diri. Oh, Hmm. ay ako pinakagwapo. Bilun. Sa tanay ni eskwelahan na mo ngadto. Mga babae, ibog na ko. Wa mi galit ko. Naibog na ko eh. Sure ay. Oh, lagi. Wala buka ni mo. Wala. Lagi, gwapo kay gusto Ba't na. lang kasi Gusto diri sa tong barangay. Ang batian yung naong ako'y pinakagwapo eh. Patay, bugod. Lagi. Sumot ang mahaligo ko. Bisag maligo ka nga, igtila sa babae ni mo. Magkanuwa, gurong babae no. Igtila sa mong liog ba? Kanuwa, gurong no. Hindi eh. Ako na yung pinakagwapo Oh, lang. Dre, buka ni mo itlog eh. Ora. Awala mo ha. Maligo niya ko. Awa na lang, ha? Tatanahon tamuon sa ko. Awa na lang, ha? Tanahon tamuon sa ko kagwapo ha. Oh, dala. Awa. Uay. Ah, biling bahoy. Piningon, gayo nga. Gwapo na siya, bad job ya. Uay. Ang time ng tawahan na eh. Call it how it is. I promise, I swear. Every bit. Yo, Percocet, Miley Percocet, Percocet, Miley Percocet, represent, gotta represent. Chase a chick, never chase a bitch. Mask on, fuck it, mask on. Mask on, fuck it, mask on. Uay na to eh. Uay. DM to. Dakla na mo chuchoy. Kana mo chuchoy. Chuchoy pa na atong. Asa mo bay? Sabaw mo asa balitan napkin re. Napkin bay ba? Ato unahan sa kuan, unahan sa basta nay unahan ra. Naruma na eh. Aw Chuchoy dito na. unahan sa basak. Tindahan. Tindahan sa Merkado. dili katong kuan. Asa ba? Unsa ito bay? Basta kanang kuan to unahan sa si Biko. Si Biko. Na dapit eh. Unahan Kani na. nagnapkin ka be? Daghan. Barato Barato ra ra kay napkin na. Note dan sa napkin. Oh, sisab. Barato ra kay Patra ko ka napkin. napkin. Magkin among napkin ikininsinas mo ginana mo kay daler kay hudon ay. Bay mga chuya gulo niyo bay, clear skin man kay mo. Buyag na ora. Yawa mga nanib, chuy ganib. Bila. Bila. Sa pamuyag ya mabuyag kay may barangay limon ni. Mao gud. Suri kay bay. Walay wa minumiyag. Oh, yes, sige, sige. Ano na, ano na? Oh, sige bay. Kado lang. Salamat to ya. Sakto mo chuchoy. Sakto mo chuchoy bay. Bars ba? Bars. Tayo. Chuy mo mga chuy ko mga tuwa na. Ato na to katong baho na. May pa ato na to. Mga ito. Baho to, baho. Ato na to na. Kuan to, baho. Nawa. Ligo kay aslo na yung nawa sana sila. Aslo ma jud ay. Nawa. Ba. Nawa ay. Naligom na ko pag may aging buwan. Ganong baho naman ko karon. Basta ka pa sila. Hindi sila manuo nga pinagagwapo ko. Logog rin. Adaghan nagbunling. Adarabo na. Barog ito sa. Uy man. Ay, ito po. At bunling na. Dito, pagkukuling. Kami mga gwapo dito. Ngay gapo. Nami contents mo. Gwapo man ka. Oh, gapo ko. Gwapo ka. Oh. Oh, mangko ni nga nagwapo ka. Oh. Uram kay kag unggoy. Hindi, gapo kayo. Iguma na. Iguma ni mugligo ra ha. Ato ta dito kay nay duha ka gwapo dito. Clear skin kayo. Hindi na to. Tanaw na to kapindi ba. Buhat ni Dere. Kuat mi diri bantay ta na. Hindi sila manuo nun. Kaya buang. Taya lebay bisan. Naligo Isa na. man yung nagwapo yung gipasabot ko. Yan ako. Ang gwapo yung gipasabot ba? Buang gapon eh.
Napa dito ni palit og napkin. Pre tag napkin. Pabuto na to dira unsa tag sila kagwapo ako. Pabuto na to. Gwapo nila. Baho ag yapon ni. Baho taon pertil puno ako shampoo baho na sad. Oh. Baho ay pagtuloy na. Dira ari ta. Puta niyo diri kay pabuto na to inyong gipanghambog nga gwapo. Ako lagi pinakagwapo sa barangay lagi. Yung manuo. Ay pagdool ma. Oh, dili mi. Bukan mo eh. Amoy sulo. Gini mo eh. Asam to yung ipaabot ba nga gwapo ti si Tisoy ba? Pila naman gawa na ligo o daraw. Huwa palibak ko. O dara. Mao na yung ingon nga mga ti si Tisoy. Gwapo ko ana. Baho mga ka. Gwapo bagad. Atay, wala lagi balik lagi napkin dito lagi. Wala na. Oy napkin dito ay. Napdan tingali. Layo kay mi tuyo. Wala. Ay padolan eh. Buwa na. Ano ba aron eh? Baho nga. Samro na mao. Bay gala. Pilingon ba yan eh. Tisoy na siya diri daw. Yan siya. Tisoy din. Tisoy Kamu ha? Kamu pinakagwapo dire. Oh. Oy. Pero mo taga dire. Oh. Are na dako. Nagpuyo pag sauna. Usaon na ra. Kabalo nga bo. Ako'y pinakagwapo dire kay bawo ko mo hinapon. Bulog. Mo? Yawa gud. Kamu kay bawo mo hinapon? Dili man pero choy me. Choy mo. Usa mi na nang hinapon. Wam kay bawat ano nila. Adto mo sa Japan. Baho ni mo? Hinapon mo na sa. Oh, hinapon eh. Napitan kita mong chicks nito. Mas gwapo pa mga babae na to kasi dire, mga diring, mga chicks dire. Lahim mga dito kumasayawa. hapon man dito diri kay Bisaya man. Example Ang do me. gusto karon nga 2023, ang lalaki gani nga kay bawo mo hinapon, gwapo na. To. Yawa gud. Example do me. Example daw. Baho biya. Ilome. Play. Watashiwa konnichiwa, lomsan. Oh. Buang guro to. Lumsan duro. Lumsan guro. Ah, lumsan. Konnichiwa. Lumsan.